Kining adlaw nga igpapahulay para sa mga Hudiyo, mao gini ang usas pinakaimportanteng adlaw aron sila makigrelasyon sa Ginoo. Mo nang biyaan gina nila tanang buhat, wa gibuhaton, way trabaho para gyud matagaag higayon ang Ginoo. Hasta sa ginagmay o dinagko nga mga butang ila ginang gi-specify og maayo, hasta gani ang gibugaton sa ilang alsahon anang adlawa gi-measure gyud na kay lagi hatagan gyud ang Ginoo sa first priority. Karon si Kristo pag-abot na niya, gibuhat niya ang gitugot sa mga tao ni adtong panahon na panahos adlawng igpapahulay niya unsa man ning gitugot kining pag-ayo ug masakiton. Gusto nila nga gikan sa adlaw nga unang adlaw sa semana hangtod sa ikaunom maura na gyud ting ayos masakiton, pero ang kanang ikapito ting pahuway dili angay ang mga masakiton nga muduol aron tambalan sa mananambal. Si Jesus iyang gitambalan. Hunahuna ako no og kamo pa adtong panahon na maoy naglibot ni Jesus. Masuko mo niya nga giayo ang tao o malipay? Di ayo dinyo hunahuna ang karon kita kamo pabas-una ba nga importante kay na ninyong adlawng ipapahulay. Ano ba? Para nilang mama sa una, aning mama, kanang panahon sa Berni Santo, dili mami pagawason ana. Nya mo biya na nindot kay ipangitag kaka kay way klase nya init kay panahon, dali kay kakitag kaka ana. So manuroy mi ngatos banwa, latos day na iniguli. Wa mo kay bawo nga Berni Santo ron. Manirador miglanggam, latos dayon iniguli. Kay nga naman, balaod lagi na nga naandan. Masuko sa tayo. Parago din panahon aning misa, maingon din ta, kinahanglan na kanang bata o muhilak na, dado na to ngatos gawas, aron dili na makadistorbo. Yan ay muhilak bata, niya dili, dado ngatos gawas. Kung sa may imong bata, di ba mulingi dayon mo? Siya, siya. Pero iya biya nang giana-ana ang bata, kay haron in taon mo muhilom, wa di halan sa sulod nya ato ding lingion nya di gid patoy kahig anak da, di ba? Kay naa may standard nya kasagaran sa masuko kana gyung naas authority sama aning nagwaling no na siya na mas authority mo ni kasagarang masuko kon ang balaod gisupak. Abisan sa inyong balay kamo mga ginikanan ay mo pagsod sa hawanan basta basa inyong tiil, gikan mo banyo, gikan mo naligo, trapo usang tiil, di ba? Ay mo tamak-tamak dito gato-to pag yung tubig, hapak na yun. Nanti ka ayo pagkuan. Maayo biya tato yang gibuhat kay gikan do taon tong naligo. Pero imo jung mahapakan. Sa di tinuod. Kana mga buangon ta. Si Kristo lahi ang iyang pananaw sa paggamit sa balaod. Kung ang espiritu sa balaod mao gyud ang paghatag og kaayuhan sa tao. Ang balaod gihimo para sa kaayuhan sa tao. Dili ang tao mo'y gihimo para sa kaayuhan sa balaod. Kana gyud mo'y una natong hinumduman. Mauna nga kung makaayo gani sa tao, pwedeng supakon ang balaod. Basta makaayo. Pareha ng balaod nga dili ka mo sana kanang violet ana bang red signal sa traffic ba? Pero kung magwangwang ang ambulance, unsa may mahitabo? Hunong ginatanan. Bahala nag-red na. And ginadili ang counterflow.
Gilad man gina. Pero magwangwang na gani ng kanang ambulance, bisag mo counterflow pa na. Padaplig yung kadiha. Nga naman, para sa kaayuhan sa tao. Wa man to magwangwang para sa iyang kaayuhan ang driver. Ug masakpan sa na siya, patindakuan niya priso. Ang kaayuhan sa pasyenteng gida. Dili pwedeng langay-langayon. Way balaod nga dili angay supakon basta kaayuhan as tao. Karon, pananglitag kaanakon ang kabit sa imong bana. Porti kini mong lagutan. Nya ikaw ra gyud mo oy gipahibaw kay imong bana to ama sa abroad. Nya namabdos man in taon ning kabit. Nya ikaw ra man gyud makahatod sa ospital ingnon kas imong bana day galisod ang akong kabit kaanakon. Pwede imong i-assist da ngadto sa ospital. Sige. Unsa man, mutabang ka o dili. Pero naa nang standard nga balaod ha, sala ning imong gibuhat. Kabit guna nimo, pero karon naglisod, way makatabang. Ana, ikaw ra gyud tawagan ka sa imong bana, unsa man, imong atimanon ang kabit nga kaanakon nga galisod o dili. Tubag. Tanawa, di ba? Ang inyong mga naong, labi na mong mga asawa mo, ingon mo, lagot kay ka. Sige, atong balihon, ikaw, bana, ang imong asawa, gikabit sa imong kumpare, gibiyaan na ka, putikin imong laguta. Niya, karon ang iyang kabit, napusilan, galisod niya, wagi kwarta, moingon din mong asawa, dong atong gastuhan ring akong kabit, aron madaas ospital. Ang saman, ikaw ba na, mugasto ka para ipatambal siyang kabit? Ano, gailog mas kinabuhi, niya, dadonon magyog ospital. Sus, moingon tingin ba na, dungano ta mong patay, buanga mo. Sunod tika, napakay naong musangpit na ko. Ana, maunay atong kinaiyan. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Kinsa man ning simbahan? Ang katawhan sa Dios. Gilangkuban na sa mga buutan o sa mga buangon. Pero si Kristo nag-antos para ana. Sila si San Pablo, ang mga santos, nagpadayon sa pag-antos alang sa kaayuhan sa tibuok katawhan sa Dios. Ug mao kuno na ang tinago sa Ginoo nga ang tanan daing mga tao gihigugma Dios Ginoo. Ang problema lang kung kita na mismo mo'y dili mahigugma sa Ginoo. Kay tungod mo insist kita sa atong pagkabuangon. Pero ang Ginoo mo welcome gid na nato, mo welcome gid na bisag unsa pay atong sala, antuson gid ta sa Ginoo. Mao na siya importante kayo. Sige, lingay mong tupad. Ing na ato ng antuson ang mga nagpaantos nato ha. Sige. Na atong antuson ang nagpaantos nato, di nata masuko, di nata magyaw-yaw, ana bahala nagsakitan kay ta, hangtod gid ta mamatay. Mao na ang kamatayon ni Kristo, mao na tinago kaning iyang pagkalansang sa cross, mao na sikretos Ginoo nga nagpakamatay siya para gyud sa tanan, dili lang para sa pipila, kung dili sa tanan. Iyan ang gihimong available ang kaluwasan, dili lang sa mga Hudiyo, dili lang sa mga tao nga mutuo niya, para gyud sa tanan. Ngano man, kay kini manggong kaluwasan, nahibaw ang Ginoo nga ato ning gikinahanglan. Murag, we are in need of salvation. Kanang kwarta, di man na makasave. Di na makaluwas, kwarta, dungog, kanang mga kalampusan nato dinhi sa kalibutan, mo graduate imong anak, mahimong summa cum laude or nindot na kaig trabaho, dagko na kaig sweldo, di na makaluwas. Di gid na makaluwas.
Ang tinuod natong gikinahanglan ang kaluwasan sa atong kalag, liberation from sins, from the bondage of sin. Doon na day kwarta nga makapawagtang og sala. Kadaghanan hinusdaghag kwarta, puwerte na noong sa. Naadi ay kabright kanang imong pagka-genius nga makawagtang og sala. Kasagaran hinos mga bright, mga maro kay nastanan, puwerte na noong sala ana. Naaday kagwapa nimo, kanang kasiksi nimo, nga mudaog jud kag Miss Universe o kanang mga mutya-mutya, mga binibini ng Pilipinas, makawagtang din nagsala kanang imong honor. Oy, dili oy. Kasagaran sa mga honor students, mga buangon, mga proud kayo, mga bugo mo diha, mo labot na mo. Kami des una high school pa mi, labaw na gyud tong kuana ba kanang naamagi din ng kontis-kontis aning ni ang mga bright. So sa mga bright kidto sila ragi magtipon-tipon, mga bugo in town adto ragi sa Daplin. Nganong di man kamo tipon, ay mga bright na sila di ta kakuana, di ta ka-relate. Ang kato sa mga gwapa-gwapa nga mga babae sila say magtipon, kato mga tag-as og height, mga player sila say magtipon. Ang mga putot in town magsigilag tanaw ana. Dangan di man kamutip, may insecure ta na tag-as kay sila height. Nabang wa gyud bay. Tanawa sa taong panginahanglan dili makaluwas. Kanang pagpamalit og slot makaluwas na dili. Kana may makaluwas di ata na common ang bright, ang bugo, ang batignaw, ang pobre ug ang dato. Anha ta diha mahimong equal inigpalit og slot. So salamat sa namalit og slot. Holy Pads ang atong slot karon. Holy Pads, holiness, peace and divine salvation para ni sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. So namaligya ta anig 100,000 slots tag 100 pesos per slot. Mao ni siya ang makapa-equal nato ug mopalita. So pila naman kabuok ang nahalin ni abot nag 21,413 ka slots. Pakpak. Kamong gustong maluwas, niya gusto sang manindot ang inyong naong sa matas Ginoo, palit gid mo aning slot. Kay bisan pagka nang imong kwarta minilyo na di gid na makaluwas nimo panahonas kamatayon. Bisan gani sa kanang kaluwasan nato sa kalinaw o kalipay, wa gyud kwartang makalipay basta dili nimo na ipaambit ngadto sa simbahan or sa katawhan sa Dios sa mga nanginahanglan. Ang simbahan manggod mga igsoon pirming nanginahanglan. Pirming nanginahanglan. Ngingon dayon ta ngano man tungod kay nag-atiman man siya sa katawhan nga nanginahanglan. Dato man kay ng mga pari pa der. Ang pari tingali wa magkinahanglan, pero ang mga katawhan nga naa sakop sa simbahan nanginahanglan. Nya gasto kaayo ning atong panginahanglan labi na gyud ang kaluwasan. Bisan gani kanang kaluwasan lang bitaw nimo sa imong kaso, kanang kaso nato ba nga ibalhog tas bilangguan. Na daghan dias liluan ay wa pagid kalaya. Tabok pa kagid to si PDRC, Cebu City Jail ug uban pa mga jail. Kadaghan suwa makalaya ngano man. Way makatubag sa ilang panginahanglan. Kinahanglan sila abogado, kinahanglan sila kwarta. So gasto kayo. Imo nang gasto ag abogado, gastuhan nimo kwarta, panginahanglan pa dito, gasto kayo ang kaluwasan bisan na lang ang atong kalipay, gasto kay nastanan. We need to use money for salvation. Si Kristo nigamit sa siyag kwarta, pero ang kwarta nga iyang gigamit mao ang iyang dugo. Mao nay bahandi nga iyang gigamit ang iyang dugo aron kita maluwas. Di na mabayran bisag pila ka milyon, pila ka bilyon na kwarta. Lingian na imong tupad. Ing nabayran ti kag 1 billion, ihawon ti ka. Ing na. Ambot musugot na abay musugot ana. Na? Ako na imo ingon bayran ti kag 3 billion, putlon ko na imong liog karon dayon ako bahala na
Iunay lang na dihag putol si imong liog ay kanang pagpaagas og dugo, ang pagantos ug ang pagpakamatay maunay bahandi nga kinadak ang gigamit sa Ginoo nga matud pang San Pablo mauni ang tinago sa Ginoo. Grabe kayo ang iyang pagmahal nato. Mo nang nakaingon ta diri sa atong salmo responsoryo, diha sa Dios anaa ang akong kasiguruan ug ang akong himaya. Siguro gitang maluwas basta mukuyog tas Ginoo kay nagpakamatay na siya para nato. Siya nga tag-iya sa tanan, siya nga maoy labing gamhanan sa tanan nga nothing is impossible with him. Iya jong gipruibahan nga magpakamatay siya para sa atong panginahanglan. So, kita sad ato sad nang buhaton. So muna kamong mga asawa, kung kaanak ko na ang kabit sa inyong bana, inyo ginang atimanon basta na amoy time. No, nya kung pananglitag wa ka pa atimanas pagpanganak, sige hilanta na mabughat o niya nagmanglaba, ikaw na lay panglabas iyang bulingon. No, laba ka imo nya ihatod lang sa nimo ngadto niya. Ako lang ning labhanday kay basig mabughat o niya ka kay ako ra man katong nanganak ko ani ako mga anak bughatonon kay kustanan. Salamat kayo ma'am ha. Sunod tuig na nasay manghod imo na sa laban. Okay mo ana. Impernohonon mo. Ang Ginoo sukad pagid sa una hangtod karon naagi ng pagantos nga matud pang San Pablo ato pagining sumpayan kay makumpleto ra gid ni kun matapos na ang kalibutan. Sige ginang pagantos alang sa kaluwasan. Sige practice na lang ng imong tupad. Ina sugod karon luwason tika. Sige, ina luwason tika. Pasabot antoson tika. Beka mo sa mga mamalit og slat, nasa ko ninyo. Sugod karon Father, antoson tika. Sige, ingna ko no. Ready? Go. Kana palit gyud og slat, bahalag wa na mo'y kwarta aron makuyapan mo sa kagutom, pero malipayon ang simbahan. Di ba? Sige, manindog na ta katong muluwas.